Nahulpa nga bahin sa dalan sa may barangay Bulacau, Dakbayan sa Talisay na abonohan na o naagian na pagpalik sa mga sakyanan. Anong report ni Femery Dumabok? Gingon na po ka mga dagkong truck sa mga filling materials ang gigamit pag-abono sa nahulpa nga bahin sa daan sa barangay Bulacau nga maoy agianan paingon sa Bukirang Barangay sa Kandulawan. Gingon na bustot ang dakong tubo sa Metro Cebu Water District nga gilubong sa daan ug maoy hinungdan nga mihumok ang yuta ug misangpot sa pagkahulpa niini. Ang daan wauna paagi og bisan unsa nga mata nga sakyanan gahapon. Human nga napaayo ra usab gahapon ang tubo, gisugdan dayon ang pag-abono sa nahugno nga bahin sa daan. Apan mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga gididan una ang mga 6-wheeler truck sa pag-agi sa dapit. Karon open na ang tibok daan apan gidili lang namo ang pagpasud sa mga trucks. Labi na gyud sa mga trucks nga loaded. Oo. So kung may mga trucks sir nga labi na padumorog sa Kandulawan gyud, ano gyapon agi sa Amo lang silang awhagon nga mogamit na lang sila og gagmay nga mga sakyanan, no, for the meantime nga ato unang giobserbahan ang daan. Samtang ni ay hangyo ang mayor sa MCWD aron kalikayan nga mahitabo pag-usab ang pagkahulpa sa daan. I told them that sa pagkakaroon, if there are complaints of no water, may first of all possible na naay mga leaking in those areas, so kumatanaw nila para malimit ato mo inuani na sitwasyon kay pareha ato ang usa ka cause na murag na hulpa is because ang tubig nila nabuak ang tubo ug maoy ni nagpahumok sa lapok sa ubos. Hino ng MCWD maoy miabaga sa gasto sa pag-abono sa nahulpa nga daan ug gingon mausab mo gasto sa pagpasiminto. Oban ni Philip Patricio Grod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.